Kini diayng paghigugma, sugo ni sa Ginoo. Dili ni atong kabubuton nga mahigugma or kabubuton ba nato nga dili mohigugma. Kay sugo man og di ta mohigugma, misupak ta sa sugo. Lingian na imong tupad ina, sige ba kag tuman aning sugo ah? Kanang wa molingi, mga masinupakon. Naidaghang wa molingi. Luoy kay ta, sige tag simba unya ang ato ra dayong buhaton maura ang pagsupak-supak sa atong gisimba. No? Unsay tawag nimo anang magsigig duol sa tao unya magsigig pangayo unya inigsugo anang tawhanang iyang gipangayuan, iyang supakon? Unsay tawag nimo ana? Ha? Kana ba magsig pangayo nimo nya kada nimo sugo supakon gyud tanan? Mao na siya ang iyawanon. Sige, laing chance, lingi sa imong tupad ing na nagtuman ba ka aning sugua? Sige, bahala mong wa mo lingi. Sa paglingi pa lang masinupako na, labi na gyud sa paghigugma. Kay kanang nahigugma dili man na tikig og liog, kamao nang mulingi-lingi sa iyang palibot. Pero kanang wa mahigugma, kanang mga garbohon, tag-as kay garbo, mao na yung mga tikig kay mga liog. Anala na mag sige ra ginagtan-aw sa gusto niyang tan-awon. Mga igsuon, sa unang pagbasa gipakita sa atong mga unang mga pangulo sa simbahan ang paghigugma sa mga tao nga nahimong kauban nila pero dili pareha nila o binuhatan, ang mga pagano. Kaya ang atong unang mga leaders, mga Hudiyo man to sila, Diyos, kontra nila ang mga pagano, kaaway, kaaway nila ang mga pagano. Karon kay doon na may nga membro nila, lahi man og practices, labi na gining circumcision, kanang pagpatuli. Kaya ang mga pagano di man magpatuli. Ang mga Hudiyo, ang para nila ang circumcision timaan man sa ilang pagka-believers sa Ginoo. Diha na nagkasumpaki ay. Pero unsa may gihimos mga leaders, ingon sila, dili mo namo hatagan og bug-at nga pasunon, pasabot ang inyong kultura dili na namo usbon, kay wa man say sala, external sign man na. Ang ilang gihangyo mao gyud ang paglikay sa sala, kanang interior nga cleansing, dili ra kay kanang external cleansing. Kita usahay kusog kita sa external, hinay kayta sa internal. Kumusta maron? Unsa may imong gisigihag limpyo diha? External o internal? Sagara na to, gipanindot ra gyud ang gawas. Una, ang balay paninduton niya, kusmod kay ignaong ang tagbalay ngadto sa silingan. So ang tuasod sa balay bati kay batasan, ang balay ray nindot. Usahay ang naong, paninduton ang naong, pero ang kasing-kasing siging dumot, siging libak, siging away. So nindot og naong, bati og kasing-kasing. Mas maayo pagbatig balay pero smiling ang nagpuyo. No? Kana bang inigawas nimo sa imong bating balay, nindot kayo imong smile. Ah. Sige. Lingi na sad sa imong tupad na nindot kag bay, na nindot kag balay. Example anang nindot og balay, kanagong mahalon ba? Mahalon. Niya dili basta-basta ang mga dapat. Igsood pag nimo sa sulod, kana bitang mo blessing kog balay ana mga dagko nga subdivisions, magtan-aw ko ba nako hagdanan palangdaan, pareha naman ig presyo sa tibuok namong balay. Ang ilarang hagdanan ba nindot gyud kayo, pero magkinto ka kay ang tsinilas ibilin gyud sa gawas. Niya kung isod nimo imong tsinilas gikas gawas, tutukan og maayo ang imong tiil. Ano man, gahugaw-hugaw ka sa akong balay. Ah, di ba? Ana, ana. Sa inyo mo sana naibilin gyud sa gawas. Ibilin, no? Oh, mura bag holy place. Kay kanang holy place ibilin man na nimo imong tsinila sa gawas. So para nato, cleanliness is next to godliness. So kanang kusog kay manglimpyo, mura na sila holy, pero ang nahitabo mga yawanon. Ngano man di man makadawat sa ilang gitawag og hugaw. Si Kristo niingon, ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo mao ang pagpakamatay para sa iyang higala. Iya din gisumpayan, kamong tanan ako namong mga higala. Pasabot kana bitang mga higala sa may ilang buhaton ana, kusog kay na sila magkomedyahanay. Komedyahanay ba? Na ako'y gimisahan nga nag-reunion, ikapila to nilang tuig ikas high school, 50 naman ting ito katuig. So pila na edad na nila. Ning graduate sila, oh di di, ning graduate gid sila college, kurso nila niya, 50 na katuig ang milabay. Pila naman na yung mga edad na nila? Mga 70, no? Ana, kapin. Nanay mga dagko kay mga ranggo nila, mga retired general, retired nga mga dagko ranggo ba? Abot sila kay kada ra man say mag-abot-abot kana bitang mga successful people. Katong wa mo succeed, mura man sa to sila maitoy sa dito mo hoy mauwaw ta na nila. Inig-abot ito kanang ilang kubidyahan ay bita, eh hello di ay kaya iya lang ka niya makaingon ka ba kadakog ranggo ani. Yanuhon ra mag, uy uy alsa to, alsa to. Alsa sa town general dito na alsa. Ang ilang kubidyahan ay nila ba? Kana bitang mga below the belt. O ilan ang mabuhat? Nga naman, higala manggod. Asway kun og ingon ana ang pari. Na pader, alsaha to pader. Makahimo mo. Makahimo basta higala ta. Tanawag kana mga higala gyud pare. Ako na pa man jud ko mga friends nga ana bang gikan pa gyud sa una ba nga wala pa gyud ko ma wala pa ko mapari, suod gyud mi. Ang tawag nila nako, Siano. Sian, Sian. Di gyud mo tawag na kog father kay hilasan man sila. Hilasan ba? Di isa gyud mo amin kay hilas man. Kay sa una usa man sila sa mga arang-arang niya, ako si punon kay tanan. Di hilas kay mo amin ka. Pero nasa iyo ba na mo amin gyud bisan pag nahibaw ko nga sa una ulip mura ra gyud kog ulipon nila, pero karon mo amin gyud, mutahod. Ang point is kung himuon nimong higala ang usa ka tawo, dili ka mobutang og daghan kaayong mga balaod para niya. Abli ang imong kinabuhi, makasud guwa sila. Ug mao ni ang gugma nga gusto ni Kristo nga atong batunan. Nya ikaduha, si Kristo nahigugma nato pinaagi sa atong, pinaagi sa paglimpyo sa atong mga sala. Kanang imong pinangga nga tao, makit-an ganina nimo nga nagkalapok, unsa may imong buhaton? Imo din siyang tabangan. Gani kanang gihigugma nimo, kanang imong uyab or imong bana or imong asawa nga imong gihigugma, mukaon na nya nay mabutang diri, kuha din kag tisyo, imo dayong trapuhan, no? Kasuway mo ana. Kamong mga bana, mo trapo pa mo og masami ang kuan diri, kanang mga sabaw or kinaon sa imong asawa, o moingon ka, "Ya ya ba nimo na hugaw na kay nang naong nimo ay." Basig inana ka, unsa ka magkaon, murag kag bata nga oy buot ana. Or imong trapuhan kanang mga manag-uyab, trapuhan dayon. Ah, sweet kayo. Inig kaminyo na, wa na magsinawayay na. Nga naman, kay wa na mahigugma, nihunong na paghigugma. Mao na siya. Ang inyong silingan, kung hugaw kayo ilang tugkaran, manilhig mo sa ilang tugkaran. Ha? Kung nahigugma ka, apilon gina nimog silhig. Apilon gina nimog limpyo kanang ilang kanal, imo nang limpyuhan kung mo clog up. Kung nahigugma ka, pero wa ka mahigugma, bisag kana na lang kanang dahon bitaw sa ilang ilang tanom, nya mahog, di jud ka mo punit. Oh. Dinhi bitaw sa atong ground, kita mo sa atong ground simbahan, limpyo ba o hugaw? Limpyo. Pero naa adyo'y makaako dihag labay og mga papel, mga candy wrappers, mga ana, mga sudlanas mineral water nga ilabay ra diha ba nga na magitay daghang butanganan, pero mulakaw lang kagamay ana gyud, hug ra dayon. Nga naman wa sila mahigugma aning atong lugar. Kamo nahigugma mo? Ah, hatag mo og donasyon, love offering. Wa sa gyapon. Ona ang nahigugma nato, sige palit na tog slots, malipayon sila, malipayon kayo. Naay ni testimonya karon, kay ang Ginoo lagi di man jud kuno matupngan sa iyang pagkamanggihatagon, na siya'y na hospital siya taas-taas nga higayon, mga tungas buwan, ICU pa gyud. Nya wa siya kabayad sa iyang bill sa hospital kay para niya na di na to makover sa insurance kay nilapas na. Pero pagkaayo niya ay si pasalamat, palit gyapon siya slot diri nato. Few days after kuno, gitawagan siya sa insurance company nga makover ra gyud ang tanan niyang bayronon. Wa ra sa kumingking ang kantidad nga iyang gipalit diri kay sa dako kayo niyang bayronon sa ospital nga gi-covered sa insurance. Siya grabihas Ginoo, Pader, no? Milagro ni Pader. Nako, posible sad nga milagro, pero ang Ginoo nahigugma manggod nato. Hindi gid na siya mobiya. Karon kita dinhi na sa tay akong gigo na tay problema ang pagbayad anang luna diha pikas nga atong giabangan, baligya man ang nato unta, pero galisod patag pangita og ibayad. Nya inyong paminaw, na kay mahigugma nato diha, ah, na bahala mo diha, magampo ta, no, naay mahigugma nga maoy mo bayad. Joke, kadako na ba na? Oh, bisag maulay mo bayad o niya iniguman, ato lang siyang hinay-hinayag bayad gikan sa atong pamaagi sa pagbayad. Basin pa naay mga tao ingon ana, ipadas Ginoo ba or mga pamaagi nga makabayad ta diha, tungod kay Makaayo man na sa atong simbahan, makapalambo sa atong pagtuo, makapalambo sa atong community isip simbahan. Mao na nya malipay pod ang tagiya. Ang tagiya ba, malipay pod nga dili bitaw unya-unyaon or dugay kaayo nga mabayran. Mosabot sa tastag mga tagiya diha nga naa sila'y desire nga matagamtam sa nila ang kalipay para ng maong properties nila. Nya ato na siyang iampo kay ang Ginoo mohatag man gyud. Unahon lang nato ang paghigugmaay, kanang gugma ba. Naa sa ta dinhi kauban nga mahigugmaon kayo. Niingon siya, "Kung naa pa lang ko ng kantidara, pader, ako gidayon ng bayran para sa simbahan." Nako, bitaw mao bitang nakasulti ka na kay wa man sa kay kantidad ingon ana. Ug naa pa ka ng kantidara, usa sa unta ka nga managana, moingon, "Pagkadakoa sad, no? Unsa na lang kag dili makabayad ang simbahan?" Ana, usa sad ka, nindot gyud kanang naa ka sa sitwasyon, pero naa man gyud na moabot, basta ang Ginoo nay mulihok. Ano man kay iya tang gihigugma, iya tang giatiman, og kon kini nahasubay sa iyang kabubuton, iya ginang ihatag ang katumanan. Mao nang relax lang. Nasay kasigi ingon ako, "Pader, patrabaho ako des imong parokya." Nako, sa tinud-anay sobra na gyud kayo ang amo diring trabahante. Ang uban ko magtunga na las ground na asang limpyuhan kay wa na may trabahoon ana, kay gi-accommodate yun. Eh, di siya, "Pader, di gyud pwede kay mamatay na gid mis gutom." Nako, kana noon, ikamatay nimo, ako gyud kang misahan kay di sad nimo hubas ang among misa. Pero relax lang, akong gingnan ba, relax lang. Ay, kay karatol, dili ang kwarta mo'y makaluwas anang imong kalisod. Relax lang, duol sa Ginoo, wag tanga ng imong mga sala. Unsay imong mga sala, wag tanga. Makakita gyud kag nindot kayong mga grasya sa imong kinabuhi. Mao ra sa nay atong i-apply sa atong kaugalingon. Relax lang, maka sana maghigugmaay lang kita kanunay.